Hello guys, welcome back to my channel. Dito dire sa among lugar guys. Nanugway ko sa kong baka. Kini guys, ato ning utanon unya panihapon. Kini man ni siya gabi nga natural. Nanaon na siya, kuha na siyang kuan dahon. Ito guys, disura po na magdala to. Napay baka. Ikaw na ni mong nangka. Tana. Dali. Ito guys. Muli na ko guys. Magluto pa ko. Dali, dito tayo. Dali. Ayun guys. Ang bukid. Tara mong bukid. Dali tayo magkaon. Dali na. Uy, mama. Lisod na ba kayo magdala ni ma? Tanawa ragod niya akong kuan. Nagdapa ko gabi. Nagdapa ko sa imong pisi. Naghila pa ko nimo. Nagdapa ko guna. Hindi na kaon nagsagbot. Ayaw ko gukura ha. Hindi ayaw pang gukod. Hindi kaon dia. Kaon. Sama na. Sama na yung tanaw-tanaw dia. Kaon nagsagbot. Ano. Makiro sa tabakiruhan sa tika kay. Daot kay ka. Ay, Diyos ko, daot. Presko kay diri guys. Itong bungtod. Hoy, ayun saging ka na ha. Hoy, ayaw saging. Ayaw intan. Maloy ka. Maloy ka, ayaw. Dali. Kana lang sagbot. Akong manok guys. Krrrr, kitik. Krrrr, kitik. Krrrr, kitik. Ayun guys, presko kayong palibot guys. Nga akong iro. Ay, iro. Toy. Ako'y guyog magkaskuha ay. Nya guys, mag-utan ta ato kung gipanguha. Kailami ka ito nya. Subakan na ito o ganang kuan ba. Singan ani. Kamunggay na. Subakan o ganang isda. O buwad. Pagkahuman, naglungag man ko og kanang binuyok bitaw kanang ginaling nga binlod nga saksakag kamote. Lami kay na guys bahog. Nya na guys ako sa ning patyon kay naglisod ko kuan, nagguroy pa ko sa baka, lisod kayo, naggunit pa ko sa cellphone. Nya na pa akong baka. Bye guys, mamaya ulit.